Buta guys! Oo nga ba to? Karoon guys, mag-unboxing na nito itong bagong wadron nga nabot na to sa itong page. Di na nga, ditang mamalisan na pag naikog tayo gamay. So guys, mag-unbox tahan ni. Pakita na mo si Soda ni. Oh yeah. So guys, nung mawali ang box na. Makita nyo. Position na. So, oh, dito siya guys. So, uy, ato ni abrihan ang sa iso na niya. Ito yung gabi. Always. Ito yung gabi. Grabe. Come on. Wow. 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 Sila propellers. Damn. Tani. Ato remote. Remote guys. Oh man. Patay na Battery guys. Battery. Come on guys. Kini. Arada guys. Guys. Nagpaabot. Ang Air 3. Macay sod. Sinabay din dito sa box. Ada cable, manual, nandito na. Oh, shop. Hey, come on guys, kay ito pa may nasa suot sa bag. Kasi pag itak, hindi ba gamay guys. Haribo tayo mga lisensya. Yan ito may nari. Wala naman guys. Nabaday guys, so guys. Nabaday. Aros na ibuta mga accessories like in the filters or something landing gear. Mas umar din sa box guys. Why so? Oh boss. Una ta sa battery. Dako kay battery guys, guys. Oo ba mo? Dako kay battery. To, tugas battery guys eh. Tapos battery guys. Sorry, wait, thanks ta. Ada sih, ini kisah. Sheesh! Look at these guys. Chuyo guys. Panding na tayo. Iniit tayo sa Pilipinas guys. Sa Jinghab. 14 sang dapo Wala. Ako sa battery guys. Tapos sa ato is unit. Dali rin gusto. Wala isa guys. Arita sa remote. Abrihan na remote guys. Wala remote. Umano na guys kay. Okay na ako guys. Sheesh. Ang built-in screen. Muna kita ko guys ng RC2. Tayo there guys. Kuya ako matumbali guys. Ano na ni? Oh yeah. Lastly, ang ato ang unit. Ay, hindi mo na. Ilas na. Ano ito sa ato ang propellers. 7 8 9 10 11 12 Sorry guys 6 pairs na guys propellers. Ito crash day problema na bata extra ka propellers at ang reposon kaya ito memory na ito ang unit. Jeez. Oh Tudang cool. Oh, di kasi. Wow! Damn! Sheesh! Tabihan guys, tabihan. 1, pang. 2, pang. 3, pang. 4, pang. Wala siya, guys. Tatawa na tayo yung gimbal. Sulit, tantang. May instruction nyo. Press here, thermo. Press. Oh! Okay. Press. Sheesh. O, yan gimbal guys. Gimbal cover. On out. Camera.
Kung ni material guys, itong gingon ako nga ang kuhan ay katuluan ni Nara di episode. Pagtangtang na guys, imoro di pisliton. Kani siya guys, pisliton. Okay din siya. Imoro na sa pisliton. Kauma na, pislit. Bah. Sheesh. Kung magbutang ng propellers, kaniya to ang mga rotor na sa indicator. For example, kani siya. Yang indicator sa propellers, na sa color, dire. Nawa ang dire nga propeller, wala color. Wala sad siya color guys. Ani na slit ya sideways. Okay. Lock na siya guys. Bam. Oha. Dire. Has a color. Color white. Dire. Color white. Batay aga guys. Oha. Okay na. Kanisad. Oh sheesh. Tawa na guys. Oha. Oha. Oh yeah. So bagso sa battery guys, ay ano yung magkupot guys day. Ari ka magkupot na. Yan na. Imoro na siya iso. At so yun na kayo na. Pag on guys, anan 1 click, 2 click. Sheesh! Sigal lagi to. Hey, on na to remote guys. Para gyapon. 1 click. Okay. Pwede nakita niya guys. DJI! Ano siya guys? Wapo ka na guys oh. Air 3. Yung battery, yung gimbal cover, oh yeah, mga propellers. Oh na guys, kaya mo na sa English. Oh green also. Yung pinas sa guys. Next. Nasunod na sa atong wifi. Come on, next ta. Arita sa IP. Next. Log in na ako account na guys. Alright guys, so nata guys. Alright guys, activate na akong Gmail. Welcome. Start. Go DJI Fly. Okay guys, narabo na guys. Sure kita na rin mo. Yeah, mag-happy mo guys. Sheesh. Wow, nasa ikon guys oh. Speaker. Ano sa taas ni speaker ni. Skip na guys. DJI activate. Mag-activate na guys kay wala pa man sila ma-pair guys ganito ah. Wala pa din siya ma-pair. Activation. Soon. Update. Kaya pa ni guys. Big shout out sa mga choy kay Johnny Carlos, Philip Fernandez, Patrick Erul, Walkiking, Mendoza Maboy, Carly Carlos, James Bungan, Fort Mero, Monico Baksal, Yunjun, John Rashi Camabania, Ramsey, Maglasa niya si Michael Abando. Air 3. Standard lang kay hindi ta hanap mata. Ito sa guys. Huwag niya makita guys. So yung take off na indoors take off niya. Ara guys. Ako yan guys. Take off. Sheesh. Wala ka guys. Hindi ko makrash na guys. Ayan na. Okay na. Oo na. Okay, gawa niya sa dali. Sheesh, low talaga. So guys, mag-test play, tas gawas. Let's go! So guys, no, atong testing ay palupad sa gawas. Ansa mo ang angkas pati. Ato. Take off.
Home point updated. So mga goy no, magpasalamat ko sa akong mga magpapa nga ila jud ko gi-provide ano gingani sa nga mao gyud akong hobby sa una pa. Mao na ako ikaupat nga drone. Kaya akong ikatulo tagak dito sa taps. Mao tong video, kung makita niyo sa video ako nagibutang niya pang mao na siya nga video. Kaya magpasalamat ko sa akong mama o sa akong papa nga ila jud ko gi-provide sa nga ako lang gibalik ka ba di mo kalimot ba. Magpasalamat sa mga viewers nga nagtanaw ka nga video sa akong unboxing. Unta na satisfied mo sa kani nga drone akong gipalit kay actually lisod kay ang pag-choose sa drone sa kay daghan kay mga model mo kanhi jud akong nakita nga mao gining pinakalimot pa nako kay si Air 3. Magpasalamat ko nga nagtanaw mo ron o sa wala pa ka-follow sa tong page. Mayog lang kong follow para makita niyo mga footage ani o mga something ato ang ma-post sa atong page sa gikan na nga drone. Sa atong bagong vlog kana naa na gini siya. Naman, nagasa na tababot ako gini sa dalon di ginamawa kay mao na tong parte sa atong page. Yeah, one thing sa day sa wa pa ka follow o wa pa ka subscribe sa atong channel, aron na ko butang sa link sa atong caption. Kung gusto mo follow lang. Punta mo follow sad mo. Yeah, mo subscribe mo sa atong channel. Follow sa ko subscribe kay basing para modako na atong platform ba. So guys, mapasalamat ko sa mga na itanaw karon sa itong unboxing. Nata na satisfied mo sa akong bagong nga set sa battery sa itong kuhan. Kani. Pasalamat ko sa mga bagong viewers o kaning mga karagya viewers. Mas okay mo react o like. Salamat sa ko sa uban na ko nga mga kaila nga mga classmate o something nga kaila na ko sa una nga support sila nako. Pasalamat ko ninyo mga guys. Yaon ta maabot sa mo sa akong vlog pohon. Mukuyo ko na mo. So mga church, ari na nakautob sa atong unboxing video sa unta dalingaw mo sa ato ang unboxing o sa atong first flight. See you next time.